Hello, good afternoon. Mayang hapon mga igsoon. Ikan pa ko nagpaugnat sa kusog, nag-workout aron magpabilin nga healthy ang lawas na to nga maoy templo sa Ginoo. Ning katnas kapunon mga igsoon first time anyway kuan ron ako nga nag-vlog since nag-vlog ko mga igsoon ika third week. So tulo ko ka semana nya enjoy kayo. Salamat sa mga nag-subscribe no. So nindot mga igsoon kay kanang murag ginahimo bitaw nimong lingaw nga malingaw ang Ginoo nga magsige kag encourage sa mga katawhan, magsige kag share sa word of God no. So intiknas kapunon mga igsoon kanang ang akong himuon kuani siya kanang question and answer ba. So naay mga 5 ka question diri nga kasagaran gi question ako ba. So mao ni ang mga kasagaran nga question nga akong nadungog or madungog. So ako ni siyang basahon niya akong tubagon no. So anyway, before I proceed, I just want to invite everyone to subscribe my channel, Kristohanong Mabungahon. Kung gusto sad mo follow sa akong page, Kristohanong Mabungahon gyapon no. And kanintanan para ra jud kay mayaan sa Ginoo, dili para mo sikat, para mo famous, para mo earn og kwarta, but just for the glory of God no. Gusto lang ako ipa-viral once again, gusto na ako ipa-viral, ipa-trending ang pulong sa Ginoo no. Mao ni nindot hisdutan, mao ni nindot i-chismis, libakon, ilibak ba, ikatag-katag mga igsoon ang pulong sa Ginoo no. So mao ni ang the very purpose nga nung nag-vlog ko, nga nung himok ngani, just for the glory of God alone no. So nay 5 ka question ri mga igsoon, and then para sa makibalo mo ba nga unsay akong tubag ani bitaw. So mao ni ang it's about kuan siya sa akong kinabuhi. Basta mahitungod ni sa mga question sa mga tao sa akong kinabuhi ba no. So mao ni kasagaran nga mga top question, mga common question nga kasagaran ako madungog unya. Ang uban ni kay balo na kanang mga kailan ako personally, pero sa uban diha nga wala kay bawo. And then nasa mga mensahe ni sa Ginoo mga igsoon regarding sa akong mga tubag no. Number 1 question ri mga igsoon nga sagaran gipangutanan ako. Listen na. Pila ka katuig nga nagapos sa illegal nga droga no. Mao ni kasagaran question nga akong nadunggan unya. Pila ka pulis nangutanan ako ani. Daghan na jud mga friend ako, mga police officers, mga uban-ubano nako pirmi nga mga pulis o kanang mga classmate nako nga mga pulis na karon. Kuan mao ni ilang kasagaran pangutanan din. Nasay mga pastors nga nangutanan ako ani. Na ba kanang every time inviteon ko nila for siguro mga youth camp, mga activities sa ilang simbahan ba. So mao ni ilay pangutana nga kanang pila ka katuig di ay nga nagapos ba nang makadaot nga bisyo, illegal nga droga no. So ako ning tubagon mga igsoon kini tanang pangutana di aron para sad nga kamo naminaw dia base na amoy kauban sa inyong pamilya or mga minahal sa inyong kinabuhi nga nag-suffer ba og the same kanang pareha og situation ako bitaw. I mean parehag situation ako before. So para makaingon mo nga nada jud paglaom sa Ginoo no. So mani ang first question, pila ka katuig nga nagapos sa droga. So makibaw da no. Nagapos ko sa Shabu mga igsoon 16 years ko, bata pa kay ko nagkat-on na no. So 16 years ko ana, and then gi-set free ko ni Lord ana 2012 ba? 13, 14, okay, 2012 ko gi-set free ni Lord totally. Di lang sa droga no. Apil na ang sigarilyo, inom, babay no, ana sa payuban nga bisyo no. Daghan mga sige suy pog rugby, apil na rugby, bulkasil, tiner, gasolina, marijuana, tanan kalimot na ko sa uban mga igsoon kanang pagkakawatan. So tanan nga mga dili maayo nga habit na ko mga igsoon, bisyo mao na siya gipagawas ko sa Ginoo. So sa droga kay ang gipangutanan diri about sa drugs man og pila ko katuig nga nagapos mga igsoon 16 years no. Remember 16 years no, kaya ko giusab sa Ginoo. So kung naa kay mga kuan mga igsoon, na kay mga gitawag og mga tawo nga nasa duol sa dughan, mga imong barumbanan, naminaw kada minyo ka imong anak nga mga nagapos pud sa mga di maayong bisyo ba. Pila ka tuig sa remember ako 16 years gibag-o pa ko, di pa jud basta-basta Shabu mga igsoon, dili ni sa ordinaryo nga bisyo. Tagsaray tawo makagawas niya na gawas ko nga ay Ginoo no. So number 2 question mao ni, unsang pagkahitabuan nga nabag-o man ka no, daghan gyapon ko ani sagaran nakadungog ko ani man jud sa pulis no, mga kauban ako matana sila nga unsa daghan kayo approach na ko ani o mga best friend ako sa mga close Ginoo sagaran na sige mga ano ngani may imposible kuno kayo no, unsa milagro kayo nga nahitabo na nimo no.
una mga igsoon na mao ni pagkahitabo mga igsoon. Uban kay baon ani but sa wala kay balono of course, ang mao ni siya nabag-o ko tungod kay ning surrender ko sa Ginoo. Simple answer mga igsoon. Nabag-o ko tungod kay ning surrender ko tanan, tinud-anay ko nga ni surrender sa Ginoo, no? The moment ni siya nahitabo mga igsoon katong akong research sa previous videos ko bitong nahadlo kong madala ko sa rehab, no? Katuning time mga igsoon nga nana ko sa murag peak, pinaka-peak na ko ba nga murag wala na dito choice bitaw nga katuning time nga magsige na kog istorya tubangan sa kasagingan, magsige kog istorya sa langob, sige kog istorya sa kakahuyan, nga mahadlo ko sa mga lihok nako, even akong shadow mahadlo ko murag sunod na ko nga lahi ba. So makukuratan ko pirmi akong singot magpilit. So mao to mga igsoon nga mao ni usa sa naka-motivate nako ba nagahatag nako og kaisog nga na ningkuan ko mura bitaw og sitawag na kana bitaw namasin ko ba nga mabag-o pa ba ko, no? So mao na nga ning suway ko kay di man ko mutuo Ginoo na. So di ko mutuo sa akong papa, di ko mutuo sa akong mama, tanan nila mga niguali na ako'y gituoan kay ako gituoan Ginoo. But ato nga tayo mga igsoon ning suway ko og na mahala ko ba kay para nako may mawaan ako kung musuway kog sangpit sa Ginoo. So ato nga tayo mga igsoon gabi ito siya before ko natulog mo to siya nagsuway kog ampo, di mo ko kamamampo but suway kog hilak nga grabe kayo nga hilak mga igsoon. Ang surrenderan tanan nga kung naa may Ginoo tinuod kung kaya baka nimo makabag-o nako pamatud-i nimong gahom ana, no? So mao na to katura mga igsoon nga laka kung himo surrender ko aning pagkaugma ato na nabag-o na ko hangtod karon 8 years ko mga igsoon nag-set free ni Lord from the bondage of drug addiction and all other vices. So mao ni siya, no? Mao nang hitabua nga nabag-o ko pag-surrender na ko tanan sa Ginoo. Milagroso atong Ginoo. Next, question number 3. Di ba naa may withdrawal syndrome? Wala na day ka nangita imong lawas sa droga. Kani mao ni siya sa mga scientific ni siya nga kuan mga igsoon kay nakadungog ko ni nga question pod kasagaran sa pulis kung mga kaila nga pulis nga kay naman ni sa leksyon jud kung nay naminaw da criminology student kanay nay sa drug enforcement nay gitawag og sa subject is withdrawal syndrome. Nay withdrawal syndrome da nga term na ang bupasabot ana once ang usa ka drug dependent mobiya sa Shabu mga 6 if I'm not mistaken mga 6 months or 3 months or basta something ana, no? Biya sa ngana mga igsoon pila ka bulan. Mangita jud siya nay mobalik jud siya mura siya kanang di siya kapugong siya kagulingon niya jud pangitaon tong tama sa Shabu. So mao ni gitawag withdrawal syndrome. So mao ni usa sa mao ni usa sa kasagaran nga question nila nako nga di ba na may withdrawal syndrome nga kaning withdrawal syndrome mao gyud ni ang finding sa mga nag-study about sa ning drugs ba nga ang tao gyud mobiya aning droga mao bitaw niingon sila nga once an addict. If you're a drug addict, you are always a drug addict, no? Kay gahi di kuno ka makagawas na maybe makaundang kag usa ka semana but mobalik na pud ka sunod semana mobalik kag nay mga kalingawan, mga pista, mga disco, no? So mo ni siya mga igsoon din. Mao ni ilang pangutanan ako nga ngano kuno nga naa may withdrawal syndrome. Mao tubag mao ni. Yes, tinuod man ang withdrawal syndrome. Tinuod na siya kay mao na ang sa scientific nga kuan mao nay finding nga nakita nila, no, nga once ang tao nga malulong sa droga mga igsoon mangita gyud. Pero ang nahitabo na ko mga igsoon mao ni siya. Daghan kini utanan ako about ani nga wala ba daw ko nangitag balik ang tubag, no. Wala ko nangitag ano man. Mao na akong katubag yung mga igsoon sa naminaw diha. Yes, tinuod man nga tinuod ang finding sa doktor, finding ang mga scientists, mga unsa pa na siya mga klase diha sa mga nagsigi og study about ani tinuod na siya pero ako lagi ka sure yung mga igsoon. Kanang mga finding nila kaya na usbon bag-ohon sa Ginoo. Why imposible sa Ginoo? Mao na nga ako silang gitubag nga yes tinuod na siya pero kaya gibag-o sa Ginoo tanan. So akong silang ginan nga wala na ko nangita 3 months, 6 months hantod 1 year wala na ko nangita. Akong gibuhat nagsige og pundo sa balay, nagsige ampo, puasa, fasting mga igsoon. Way gawas kayo, no? Mao na. So ako siyang gitubag nga akong amigo, one of my closest friend before, police siya mga igkangunan nga ako siyang giingnan nga ibaw ka ba ang akong gipangita nga tayma presensya sa Ginoo akong gipangita kanunay, no? So mao na mga igsoon. So akong encourage yung mga igsoon. Yes na tinuod man na siya withdrawal syndrome, finding na nila mga scientists, mga doktor, but unsa man na ang mga outcome ang Ginoo kaya mo usab sa tanan, no? Ang atong Ginoo mga igsoon milagroso, way imposible sa atong Ginoo. So mao na akong tubag. Number 4 question, duhan lang ta question. Unsay imong gibuhat para ma-maintain ang imong kabag-uhan, no? Daghan kay nang tanan ako ani, daghan kay mga former mga drug dependent mga igsoon nga mga ani sunod na sa Ginoo moingon nga pastor, posible ba nga mabalik mi sa among naandan sa una? Posible ba nga gibag-o ka sa Ginoo mabalik? Yes, posible nga. So magkumpiyansa ka. So ang pangutana diri is
unsay imong gibuhat para ma-maintain ang imong kabag-uhan? Okay, yes. Akong gibuhat simple lang. Ning-spend ko og time dako-dako sa Ginoo, no? Kana bitong wala na ko tagae og kanang lugar ba ang yawa ba, no? Kay mao na nas balang kasulatan ay tagae gigayon ang yawa, and then wala pug kuning adto na og balik nagtambay-tambay sa mga usual place nga na akong mga barkada, no? Kung dili kanunay ko nag mura bitaw nga akong gibuhat ba, akong gibantayan kanunay nga akong gibuhat action tanan makapahimaya gyud sa Ginoo, no? Nag-spend ko more time sa presence ni Lord in prayer, pagpamalandong sa impulong, basag Biblia, mga igsoon, worship, ana nya. Akong gibuhat, magsige ra kog share sa Facebook, sige encourage, ano no? So wala ko ilaing gibuhat, mao na akong gibuhat mga igsoon nga ma-maintain ang akong kabag-uhan. Akong gibuhat every single day nagpaduol ko sa Ginoo, no? Because I believe mga igsoon, the more we get closer to God, maglisod jud og bira ang demonyo na to, ngano man. In the first place, dili ka kagwanta ang demonyo sa presensya sa Ginoo, no? So kung gusto mo diha makabaton og tinud-anay og hingpit nga kabag-uhan, ayo jud mo buhi sa Ginoo, kun dili everyday paduol og ayo sa Ginoo. Buhata ang mga butang kanunay nga nakapahimaya sa Ginoo. So mao na akong gihimo mga igsoon. Ang akong gihimo nga na-maintain ako ang akong kabag-uhan nga gihatag sa Ginoo, wala ko nakumbensa, no? And then akong gipahugtan og ayo akong relasyon sa Ginoo. No? Next. Last question. Unsay imo ikasulti sa mga pamilya nga naay mga membro nila nga nagapos sa makadaot nga bisyo or ngani bitaw? Ako nga kasulti daghan kay ning every time nga mag-speak ko nga igsoon drug symposium in every places, ubanon ko sa mga police or inviton ko sa mga school, mga eskwelahan, mga igsoon, daghan kay sila mao ni ilang kasagaran. Ipangutanan ako sa open forum bitaw nga unsay kasulti nimo sa mga pamilya nga naa ning ngani bitaw nga mao ni ilang problema, nga way kasulti mao ni ikaw da naminaw ka o magtiayon ka or naminaw ka da or batanon ba ka problema ka sa imong papa ba ron imong igsoon or tao nga duol sa mudughan nga nagsuffer og bisyo, lain-laing bisyo or druga ba ron or bisag inom, no? Inom problema pa sa sigarilyo, tanan nga mga makadaot nga bisyo nga dili makaayo sa lawas. Ang ako nya na desire ka nga mabag-o ng tawhana, ako alang no ngani. Kuan ayaw undang, ayaw kawadig paglaom, ayaw waday mong paglaom, kanunay pag continue to pray pagampo mga igsoon. Ako grabe matud pa sa akong mama mga igsoon nga bisag usa ka baril kuno nga luha di paigo sa iyang luha kay nganuman grabe kuno yang inampo inilak nako. So nagingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon sa Psalms, si King David nagingon, those who plant with tears will reap a shout of joy. Kinsa katong mupugas og luha moani og singgit sa kalipay. So sa mga naminaw diha nga naamoy problema nga ingani sa inyong pamilya, mga bisyo ana bitaw, just ayaw undang og ampo, no? Keep on praying unya kuan kanang padayon pag kuan lang padayon pag tan-aw sa unahan, ayaw tan-aw sa sitwasyon karon. I believe na purpose si Lord, ayaw undang og ampo, and then ayaw pag undang og encourage ana nila mga tawhana no nga kana bitawng ayaw tuguti nga tungod na nila ang imong pagtuo sa Ginoo mo kuan bitaw mo decrease ba mo gamay, but ayaw give up mga igsoon, ayaw give up, i-lift up na tanan sa Ginoo, itugyan. Nagingon ang kuan pod ang iyang pulong sa 1 Peter 5:7, cast all your cares upon him for he cares for you, no? So ayaw kawadig paglaom, ayaw give up sa imong pangandoy, sa imong pagampo nga gusto ka nga makabaton og kalinaw ng imong pamilya, gusto ka nga makabaton og kagawasan sa makadaot nga bisyo imong bana baron, imong papa, imong mama, imong igsoon, imong kaagaw, ang tao nga duol sa imong dughan, ayaw undang og ampo. Pasalamati ang Ginoo sa tanan unya kanang naray right time sa kanang butang. Parehan ako mag-expect nga may ngani set free ko ni Lord sa akong bisyo nga grabe 16 years, and then badlungon kay ko sige ko panghagis diri usa ko ka dako kay problema sa akong pamilya, but ako mag-expect nga mangani ko set free ko ni Lord, no? So mo na once again akong ikabili ninyo diha naminaw unsa man yung mga problema regarding ana mga butanga bitaw hinumdumi nga sa kamot sa labawng makagagahom ang tanan na ipaglaom, no? So way imposible kung unsa may imposible nato sa Ginoo, posible ang tanan. Amen. So keep the faith, no? And then ayaw undang og dayeg sa Ginoo, pagpasalamat. Salamati ang Ginoo ana sa kabag-uhan tanan, sa kagawasan. And then ayaw kaluya, ayaw tan-aw sa negative side sa karon ay tabo lang. But look forward sa maayo nga may tabo sa right time nga itugot sa Ginoo. Amen. So mao na akong pagdasig yung mga igsoon. Mao ni ako ang mga kuan mga igsoon, question and answer ba. Akong gitumbag lang ang mga pangutana, no? Once again, maayong hapon, stay blessed, and to God be the glory. God bless us all.